All systems go na ang tanan alang sa pagbukas sa klase sa school year 2023 to 2024 sa tanang mga public schools sa tibok nasod karong adlaw. Apan dunay mga problema man nga gisugubang apan gipadayag sa DepEd ang ilang kaandam paghangop sa mga estudyante. Ani ang report. Bisan sa kakuwangon sa mga classroom tungod sa kagubaon, samtang gibahaan ng uban niini, Vice President ug DepEd Secretary Sara Duterte mipahibaw nga andam na ang Department of Education sa pagbukas sa klase ug mga adlaw. Taliwa sa kakuwangon, ipadayon gihapon ang klase subay sa palisiya sa DepEd nga while learning disruption. Ang apektado mga tungaan mosagup sa blended learning. Mangulo sab si Duterte sa pagbukas sa klase sa lungsod sa Asturias ug sa Dakbayan sa Danau. I-turnover sab nini ang mga classroom sa duha ka mga tungaan isip kabahin sa national project. Nanawagan usab si Duterte sa mga gidikanan nga ipa-enroll ng ilang mga anak. Katong mga andam na ma'am, andam na sila. Katong mga dili andam tungod kay guba pa ilahang mga classroom, naagian sila bagyo, nabahaan sila. Ang atuang polisiya sa Department of Education wala na learning disruption, no? So magpadayon lang gihapon sila pinaagi sa ato ang blended learning program. Pwede silang mag-modular, pwedeng offline or online. Si Duterte ang aniana sa Sugbo pagtambong pa sa laing mga kalihukan sa Manilang sa pagbukas sa tourist area ug ang pasigarbo sa Sugbo. Pasalamat mao ang gikan sa amo ang pamilya Duterte. Dako kaayo mi og utang nakabubuton ninyong tanan mga kaigsunan namo sa oportunidad na ginahatag ninyo kanamo na makatrabaho sa atuang gobyerno. Obani Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.